Mga Panultihon, Kapitulo 14. Matigayon ang panimalay tungod sa kaalam sa mga babaye, apan ang ilang binuang maoy makabungkag niini. Ang pagkamatarong maoy pagtahod sa Ginoo, ug ang pagpanlimbong maoy pagtamay kaniya. Ang sulti sa taong maalamon manalipod kaniya, apan ang sulti sa dautan magdala kaniyag silot. Kung walay hayop nga muguyod sa daro, walay sulod ang imong kamalig, apan kung aduna mapuno kini sa abot. Ang kasaligang saksi magsulti kanunay sa tinuod, apan ang bakakon magsulti lamang og bakak. Ang taong mabugal-bugalon, dili gayud mahimong maalamon, apan ang lalom o panabot, dali rang makakaton. Likay sa mga buang-buang, kay wala kay makatunan gikan kanila. Ang kaalam magtultol sa maayong tao, sa angay niyang buhaton, apan ang kabuang sa taong kuwanggol, naglimbong kaniya. Daw, wala lamay bali sa mga buang-buang ang ilang mga sala, apan ang mga buotan mangitag kapasayloan. Imo ra ang imong kalipay, sa mga ang imong kaguol, imo ra usab. Walay makaambit niini uban kanimo. Ang balay sa taong dautan daling madugta, apan ang balay sa taong matarong mulungtad ug dugay. Ang dalan nga gituuhan mong husto, usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. Mahimong sa limbungan mo sa katawa ang imong kaguol, apan human mo katawa, anaa gihapon ang kaguol. Madawat sa taong dautan ang angay kaniya, ug gantihan ang maayong tawo tungod sa iyang nahimo. Ang buang-buang mutuo sa bisag unsa, apan ang maalamon magbantay sa iyang lakang. Ang taong butan maglikay sa kasamok, apan ang buang-buang mangita hinuon niini. Ang taong dali rang masuko, dali rang masayop. Ang taong maalamon mapailubon. Ang mga walay alamag makadawat ug tumbas sa ilang binuang, apan ang abtik gantihan ug kaalam. Ang mga taong dautan muyukbo sa mga matarong, ug sa dakong pagpaubos muhangyo sa ilang panabang. Walay makighigala sa taong kabos, bisan ang iyang mga silingan, apan daghag higala ang dato. Kung buot kang magmalipayon, kaluy-a ang mga kabos, sala ang pagtamay kang bisan kinsa. Madani mo ang pagsalig ug ang pagtahod sa ubang tawo kung magbuhat ka alang sa kaayuhan. Apan kung magbudlay ka alang sa dautan, makahimo kag dakong sayop. Pagbuhat ug maangkon mo ang hamugawayng kinabuhi, ayaw pagsigi lang og tabi ug maalaot kagayod. Ang mga maalamon gantihag bahandi, apan mailhan ang buang-buang tungod sa iyang binuang. Kung ang saksi magsulti sa matuod, makaluwas yag daghang kinabuhi, apan ang saksing bakakon makaangin niini. Diha sa pagtahod sa Ginoo, adunay pagsalig ug kasiguruhan, ug ang iyang mga anak adunay kadangpan. Ang kahadlok ug ang pagtahod sa Ginoo maoy tinubdan sa kinabuhi, ug paagi sa paglikay sa kamatayon. Ang gahom sa usa ka hari nagsukad sa kadaghan sa iyang mga sakop. Kung wala siya'y sakop
wala siya'y gahom. Ang taong kalma, maalamon, apan ang dali rang masuko, nagpaila sa iyang kabuang. Ang kalinaw sa huna-huna makaayo sa lawas, apan ang kasina sama sa kanser nga muot-ot sa lawas. Ang nagdaog-daog sa mga kabus, nag-insulto sa Dios nga nagbuhat kanila. Apan ang nagpakitag kaluoy sa mga taong kabus, maoy nagpasidungog sa Dios. Ang binuhatan sa taong dautan, maoy makapukan kaniya, apan ang maayong tawo panalipdan sa iyang kaligdong. Ang kaalam gitinguha sa taong maayog panabot, apan walay masayran ang mga buang-buang mahitungod sa kaalam. Ang katarong makahimong lig-on sa nasod, apan ang sala maoy makaalaot niini. Kahimut-an sa hari ang mga kadagkuan nga may kaalam, apan iyang silutan ang nagpakyas kaniya.